Okay, mayong oddo sa ato ang mga char, mga Kasibuano out there. Nasa ato mga Kasibuano no nga nagsubaybay sa ato ang vlog char. Naabot kita diri sa kuan Barangay Cambinocot. Okay, naabot kita diri guys. Nindot kayo ang view. Nindot kayo ang view. Nindot kayo ang view guys. Nindot kayo ang view diri. Oh, violet. Nice. Wow. Nani ati kuan ami. Say hi, say hi. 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 Hi vlog. Hi Get your vlog. food. Say hi, say hi. Get your food na. Violet. Yes. Hi sa mo be. Mga una ta. Uy, slowly. Nay mga kuan tuod. Laisyo. Ha. Mao gani na yung OB diri guys. Kasi ganahan og OB, lami kinig unod, lami pa ni inyong unod. Awa guys, daghan kay indot kayo siya og ganang kuan view, daghan kay mga flowers. Wow. Wow. Pagita diri sa Bukirang Bahin sa Cebu City North District 5. North District 5. Dili siya ami oy. Bukirang Bahin, char. Bukirang Bahin sa Cambinocot sa Cebu City. Laisyo kaayo. Laisyo kaayo. That's it guys. Mga onata. Oh, mga laagan o mga laagan. Kuan lang ba? Bata way kaon. It rise up. Look up. Ikan manila. This hamburger, I have Oh. Sa mga mangtas o to dito obo. Palahi sila duha o share pa sila duha. Muna gyud ang kaon guys. Busog kaayo atong pangkoan karon adlaw paniyan. Wow. Tubiguan sa rin siya na form. Okay ba? Guys, kung ganan mo mo anhid diri no sa Barangay Cambinocot. Pwede ra gid kay mo anhid diri no sa North District 5, Barangay Cambinocot, Cebu City. Na makita ninyo diha guys, nindot kaayo. Murag i-develop pa siya, dili pa siya totally develop. Ha? North. Okay. No, makita ninyo diha guys. Laisyo kay lang pag picture. Makita ninyo diha guys. Wow. Kato nami guys. Uy, ay ugya eh. Dali diri oy. Paghinay. Ti mauna ti. Uwa man iyang bip, uwa man iyang punuan. Laisyo kayo guys. Picture be. Pictorial.
Oh, Wait, asa sa man kaniyat. talikod naman ka. Sa mga doon nami guys, mupauli nami. Kasi ati ami o dahan kay bring house. Muna na iyang gipang bit-bit na diha ang mga kabukugan. Na diha mga unod-unod, mga bukog-bukog, ug uban pang mga nilalang mananap. Ambot lang, filler. Good. Orange ay ano oh. Uli nami guys. Bayun ay kalimot alam ko. Guys, mo pauli nami. Baligyan na. O balik ko diri dadaan tamog ka ng mga kuan. Mga liso. Tanaw sa daghan sila. Mga liso, magdakog liso. Saha dayo. Ay, man siguro na. Magdala kog liso ha. Ano sa pa siguro ka kabalik? Ha? Sunod si Mana. Sa simana Oo. sunod tuig. Sunod si Mana. Di mo gikan. Masa man nang dadi na. Ako dalang sodaan. Kamunggay bayot. Oh, kamunggay bayot. Asa? Ay, Asa ba? kamunggay. Asa ba? Kamunggay oh. Ay, ano mo dagan na kabunggoy na. Baligyan. Usa ba ka diha oy? Hi Joy. Welcome sa akong channel be. Shout out sa akong channel. Di magod video magod na. Hubog man buang. Hubog man buang. Ah, de ho ba way. Unsa? Nakainom lang. Dili hubog nakainom lang. Nakainom ra ko na siya guys. Lami kay siya pang motor oh. Oo, so kapas ko bago. Magamping dito ha. Mabalik lang niya ako ha. Bantay bit. Lagi. Mabalik lagi ko promise. Bantay. Balik. Ha, sige. Naawig kay shy diha. Okay, bango na ako sa May shock kayo eh. Nalagi iro, dagi sa mga iro. Inyo hani iro. Amo. Lay shock kayo. Guys, mo na ko ang koan akong amiga nga gwapa kay stan na minyo naman gud siya. Kung nausab na gud kayo siya, wala na siya oras nako. Sao na kay? Sana kay kusog kami manguhag santol, ano ka? Maraming mga robot. Ay. Mo na siya akong mentor sa kuan panguhag santol, mga mangga. Mga lobe dito sa kuan mga hog. Ibaligya mo mga sa to mo ipambaligya sa ray mga dabong. Nagsubay kita na siya nga. Maraming mga robot ni amo na Ang solo pa yung mga leggings. Ang leggings mato sa tungon mga skinny. Nang huot mismo ka nang ko na magipangkuha mga santol ba. Laysyo kayo ay. Gimi ka obi ako dire. Lagi mo laag ko dire sunod semana. Balik ko dire sunod semana ha. Kaanta mo hopya. Lagi balik kaanta mo hopya balik na. Okay, kay bawon ka na mas Presley nga mo ari ka. Ay jote man siya. Ay di. Pauli Naol? basta naa ka. Mm. Diha day. Magbuwag man sila oy. Magbuwag man sila. Ako ihatag niya kato usa. Virgin pa to. Ha? Na wa in taon oy. Virgin pa kinistanan. Abot ta mamatay jud ko aning berhen. Nagyos Francis dire oh. Bana sa kong amiga like sweet kay lang relasyon guys. Mga pila na kani sila ka tuig. Oy mga magsiyam na magini sila ka tuig. No, mag 9 years naman. 9 years lagi. Daan pa kita bitaw koy sa una dito sa ang binokot. Pansa? Bana? Sa suwa gay bana oy. Uy naibog na ko oy. Uy naibog na ko. Mura ko na og si Manny Pacquiao. Papa ni asa man. Son. Ansa? Papa ni. Nasa sa ako ang konsolasyon akong papa. Auto ka dito. Ito ako dito. Nya namin yan imong papasan. Oh, sobra pa. Anay, ilay bata ka. Wala man sila anak lang. Ko ano man. Nanay anak daan sila. Lupi kasi mong papa. Hmm.
Asa di dilagi bawa Ang ng magwang yung munduhan, ang Oh, ang usa to asa kuan, Ulanggo Island. Oo, lang yun. Uli na kita nagdadyo kog kamunggay. Ha? Ang bayot, wala na dito. Sa bayot ah. Ikaw go, kita bilain bayot. Oh, Gamay ro kasi hindi kuha. Uy. eh pahurot gani ko to niya da, maikog ta oy. Huwag ka ni mo bangga. Langlaga ta, magdatag hupya. Wajud ko mag-expect maabot gani ko dire. Kana pag dito ko igagaw siya ngunong wa mo ka nagstorya lutuan ta. Uli na mi guys. Na marami gikan gipang logos. Kudag ko. Ay mo gani ko ano eh. Girep og kalima. Kadaghan. Mo jud ka girep og kalima. Mo dai na laos. Eh usa dito. Girep nga wa dayon na. Kana siya oh. Mo na siya tig kuan, tig recruit sa mo rape. Recruitin. Hmm. Hmm. Bili na ka ha.